May isog kong silingan, sige ra kasumbagan. Kay kung siya mahubog, mo gawas ang kahambog. Sige ka kitag kontra, inog uli mabuklan na. Ang asawa intawon, nagniwang sa konsumisyon. Idala siya sa simbahan, sa asawa aron mabutan. Sa pulo gisuluban, ipalingkod sa atubangan. Ang asawa na lipat, ni Dritso siyag sibat. Ni adto sa tubaan, na hubog na sang kagwang. Umiya kalit na gubot, kay siya nang hilabot. Ang tindero nga bayot, iyang ikuot ang lubot. Ang ilang manananggot, ubugsat na niabot. O tungod sa kalagot. Maayo pa ang kalag sa sementeryo, kay gihatan pa og biko. Pero kami nga silingan ra kayo, wala gyud.